Job Kapitulo 17. Mubo na lang ang akong kinabuhi, lugos na ako makaginhawa, ug padulong na ako sa lubnganan. Nakita ko ang hilabihan nga pagbugal-bugal sa mga tao kanako. Wala ako magbakak, o Dios, busa tuohi ako. Walay lain nga makasaksi dapig kanako, kay gitak-opan mo man ang ilang salabutan, aron dili sila makasabot sa katarungan, busa ayaw ako ipabuntog kanila. Ang usa ka tawo magbudhi sa iyang mga higala tungod lamang sa kwarta, ug ang iyang mga anak maoy magantos. Tungod sa iyang binuhatan, karon gigamit nila kining maong panultihon batok kanako. Inig kabati sa mga tawo niini, moduol sila kanako ug lud-an nila ang akong nawong. Halos mabuta na ako tungod sa kaguol. Ingon kaniwang sa anino ang akong bukton ug paa. Nahibulong kadtong nagpakamatarong, ug gitulisok nila ako nga wala kuno ako motuo sa Dios. Kadtong nagpakaputli, nag-anam pagtuo nga husto gaid sila. Apan kon silang tanan mo barog sa akong atubangan, dili ako makakaplag ug bisag usa kanila nga maalamon, nang labay na ang akong mga adlaw ug nangapakyas ang akong mga laraw, nawagtang ang akong paglaom. Apan miingon sila nga ang kagabyon sa maara sa panahon sa adlaw, miingon sila nga. Hapit na moabot, ang kahayag apan ako anya gihapon sa kangitngit, ang Sion na lamang ang akong paglaom, diin matulog unya ako sa dapit nga mangitngit, moingon ako nga ang lubmanan mao ang akong amahan. Ug ang mga wati nga mukaon kanako, mao ang akong inahan ug mga igsuong babaye. Unya hain naman ang akong paglaom. Aduna ba? Wala na ako'y kalauman, inigado ko na sa Seol.